Kami kay okra oh. Eh, musta man? Kaya nang hiwa ka ron te? Sitaw. Sitaw. Ito yung pangalan. Janet. Ma'am Janet. Dire, unsi pangalan sa imong shop ma'am? Wala man. Vegetables. Janet. Block 2. Welcome here to Janet's Vegetable Stall at Block 2. Dire, second floor sa Cogon Market. Dire, dagan kayo mo makita fresh finds. Tuyo-tuyo ka lang na ninyo. Actually, makakuha mo good bargain. Kugi-kugi lang yun. Mabigay raman na sila kadugayan. Kaya kailangan sila muhalin gyapon. Hindi ko ganaghangyo si Mote kay gusto sa hangyoon niyo kay gusto kay tanawon ba? Yeah. Kaya nang hiwa ka ron te? Sitaw. Sitaw. Kumusta niyo adlaw? Sakto lang. Dili po dingon nga bibo. Di po nga okay ra gamay. Atong halin karong adlaw ah. Okay ra gyapon. Dili po dingon siya nga bibo. Dili gid pala sa una nga pa pandemic. Hey ma'am, morning ma'am. Go, na ma'am. Okay ma'am. Nakapagaya. Magkalabasa ka na kayo mo. Kalabasa. Sorry. Sige kong labay direte ba? Agay man gud diri ka nang init og ulo o kanang tungod sa kabisi masabtan na pod. Ikaw kay taga mo labay ko diri. Mong tubagi ka sa ako pilay presyo. Although di ko ganaghangyo si Mote kay gusto sa hangyoon niyo kay gusto kay tanawon ba? Yeah. Ano ta na presyo tayo? We're asking her right now her daily grind. So, ganito unsa ito? Unsa ni siya nga hiwa? Sari sir. Sari-sari, Oh, ganit pinakbet. pakbit. Pila po kilo ani? 40. 40. Kani pila ni? Ariara. 40. Ang talong 80. 80 o ang musitaw. 80. Dahil itong okra, gatos. Okay, talong. Mo guys, kung gusto mo mga tortang talong, sinugbang talong, diri mo ko. Minus-minus inyong halin or Minus. mas bibo na noon. Dili, mas minus yun dahil lagi sa pandemic. Pero di ba mas mupalit ang mga taog mas labas kay Oh. siyempre lawas punan ba mukhaon o presko, healthy. Pero baliktad na noon. Dahil ramang gid sa una sir sa pandemic. Unsay mga bago na hitabo nga naglisod mo karon nga mga Medyo. procedure, magmask Medyo, mo sir. pirmi. Gi-require po mo magpabakuna. Oh, kuan man mi sir, fully vaccinated naman. Requirement na siya diri sa Cogon Market nga kailangan fully vaccinated mo. Walay bago nga nahitabo or bago nahitabo or Wala man sir, wala ra man gyapon. gyapon. Wala gyapon. Sa usa ka adlaw te, unsa may nimo nga maayo ang adlaw, maayo ang dagan sa adlaw. Depende ka ng basihan sa halin. Ang mingaw ramang gid sama sir kanang Friday. Friday. Gahapon. Sunday na pud sa hapon balik. Kamo mga customer, ang mga soki nga mga slice, dili man na sila magbaligya og Sabado, pauway man nila. Ah. Wala po kay Paula te. Wala. Wala relibo-relibuhay. Wala po. Sa uli lang mga alas 7, alas 6. Ano. Kani kung kasi nyo, ang ga-supply ninyo ani. Mamumpra rami sir sa Bulwa. Ah, dito dito gyapon. Fun fact. Siguro kasagara ba diri te? Ano sa Bulwa. Tanan. Bulwa tanan. So kung gusto mo yung mas labas, ato may bulwa. Or kana na exclusive Dili, na mao sa raman inyo sir, ha. oh. Ah. Nakuha ka dito sir, pero amo magdito bolto-bolto. Na makuha ng gapon mo dito ginagmay, pero mas diferensya ang presyo dito dire. Sa Yutis. Pagsabaw.
Pang sahog sa inyong tinapa, sahog sa inyong tinola. Ano? Lalagyan mo yung lunch break, ma'am. Hindi rin naman magkaon. Dira. Mura sa mo gobyerno diri no nung time break. Sayang man ang customer dyan. Sayang halin no. May banday. Oo. Ah, ito mga anak, ma'am. Sila dahil. Pila? Anak, isa rato sa Manila, sir. Ah, Pacquiao na to no. Ah. Pacquiao. So mag-iwa lang kay Gigana. Anak, Mapakyaw na dayon. mahalin, magpapahan man sila. Takong balik niya. Ika na nga na, diretso luto na na, no? Nodi. Tutaw ni mag-iwa na po gamang pinagi mo. Nay, Naagi mo sir. kuha yun. Slice na po. Ma'am, nakoy last pangutana, no? Unsay mo natunan ani tanan, ma'am? Kasi paminta diri o sa mga changes karon sa kalibutan. So may pinakadako nga napulot nimo, ma'am. Wala man, ang akong anak, kabalay lang ko. Nakabalay ka. Ako Oo. na kay nakakalangalan, ma'am. Congrats, Ano ma'am. na among andumanan sa among laguan. No, congrats kinakuha na yung gusto. Pero at least kakabuhat yapon yung gusto, ma'am. Yung ganahan. Di pa yung makakadiri sa merkado, ma'am. Oo. Oo, di ba? Hindi na buhay. Wala man yun na among pangita. Malipay ka, ma'am, kung makita ka ang itsura sa inyong customer. Makangisi sila ba kay nakabarato sila? Makapalipay na sa inyo? Oo. Oo. Lipay, yapon eh. Lipay, no? Okay guys, kung di na taman ni store ko ni Ma'am Janet kay busy gid kayo sila kita mo to gitagaan ratan niya sa iyang oras. Basi na alkansi pa gani isa kay nagdisturbo ta diri. Anyway guys, if panahon mo gusto mo presko nga talong, okra o kanang hiniwa para sa pakbet o gusto mo gulay kana. Sayotes diri na mo. And buya, friends. Sila na siya, ma'am. Ha? Ko lang. Betsin ko. Hindi na ka, nangipos naman nilo. Sa tayo mo oras manira, ma'am. Karon tagtawad. Dili day gid mo tama na alas 10, alas 9. Dili, kapoy na. Pero napagya po yung Abriana orasa. Dire. Oo, hindi naman sa amo. Ayos sa good. Wala din ni kuan diri na 24 hours lagi ni merkado. Dili po Unsa 24. oras mo tama? Mga alas 10, close na kay di pa kuan man gud ni sila.